luha ay hindi mo mapigilan at tumatapong sa puso mo isipan na ikaw ay kanyang pinabayaan. Sa Shan FM, Adunay Kadaugan. Dapat mong malaman Sa Shan FM, Adunay Kadaugan. hindi nagkulang. Sa Shan FM, Adunay Kadaugan. Lubusan ang ginawa niya'y iyong maasahan. Kalungkutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang liwanag ay iyong makikita. Dumating sa buhay mo ang kabiguan. Ang pagluha ay hindi mo mapigilan. Dumadapo sa puso mo isipan na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ngunit ito ang dapat mong malaman, na ang Diyos sa'yo'y kailan may di nagkulang. Magtiwala ka sa Kanya ng lukusan. Ang ginawaan niya'y iyong maasahan. Kalungkutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tunang panahon, kay ang pagsulay kang gustong uganang. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan. Ayaw buta ka na ito tanan na iso. Ano ito oras alas 10:58 sa kabot-tabot. Ang mapapili. Doon na lamang kami noto mga kaisunan. Medyo tanaw na yun mga iso. Salamat sa Ginoo. Ang karon na Domingo, Pizza 13 sa Oktubre sa tuig 2024. Tunga-tunga sa bulan na iso. Niya sa Martes, Pizza 15 na sa Oktubre. Atong pasalamatan ng Ginoo sa iya nga pagkamaayo. Panayin siya
nag-atiman dahil siya nag-supply o tagtagpo sa atong mga panginahanglan. May katapusan. O labaw sa tanan nining mao nga panahon karon nga kanunay mag-ulan mag-init, ulan na sab, init na sab. Kanang atong pasalamatan ang Ginoo nga padayon siya mag-amping ka nato, padayon siya nga nag-atiman sa mga tagpo siya naman. Sa ngalan sa Panginoon ng Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa Station Manager, Reverend K. Sa ngalan sa Usatang General Station Manager, Reverend K. Ryan Makasaol. Ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, sa FM Radio, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa social media, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa laing mga nason. Inyong ubos nga higala, Pastor sa Prekandidaryo, maghatod o mga mensahe, ining mga tagna Exxon. Ang ato nga programa mga Exxon, ang imong pulong may laparahan sa kong mga telo kahayag sa kong alagyanan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105, ikinhanglan ikaw o ako, dapat magkinabuhi adunay Ginoo. Ang atong topic karon mga kaigsunan, goodness, pagkamaayo. Ang atong katimang mga kaigsunan, ato ning kitimahan mga kaigsunan, dalon is God labaon. Ang Ginoo maayo sa tanan. Pero ato ni pamalandungan, ang diha kibutan sa Dios ang iyang pagkamayo kung ikaw o ako maayo usab sa iyang atubangan. Dili ta magsaling maigsoon nga moingon maayo bitaw ang Ginoo, ingon bitaw tong wali ang Ginoo maayo para sa tanan. Ato ni rugtukion mga kaigsunan. Kaya tinuod nga gikahimutan sa Ginoo yung maayo sa iyang atubangan. Kung biasa naman po ng dautan ni Exxon, kaya nga naman buwas na po naman buhat kung maayo kaysa pagbuhat o dinautan. Kaya kung magbuhat ng dinautan, ikaw may mabuhat mo malipay ining mga panahon na. Pero luyo ni ining tanan sa imong pagbuhat o dautan, sinububin, kalaglagan, imperno, ibang padungan. Kaysa magbuhat kag mayo, ining panahon na, ikaw mao'y magsakripisyo, apan inundumi at na ipasacrifice. Kasiguruan, korona, kawilusan, ibang maangkon kikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Iningatag na ang dapit sa tabong-tagon ngayahan kihatag. Hinumdumi mga kaigsunan, adlaw karon para sa Ginoo. Dili karon adlaw para sa tawo, adlaw karon sa tag-iya sa kinabuhi nimo. Mahinungdan ikaw ug ako ang dapat muhatag kag pili, muhatag kag balor sa tag-iya sa imong gininhawa, usog kalag o espiritu. Salamat sa Ginoo sa katag-usahay, labi na sa panahon nga naminaw din sa Shine FM 95.3 sa dayal sa inyong mga radyo. Kanunay naglanog-lanog din nga sa iyong kabuntagon. Hapong adlaw ang mga eksyo namin. Gikan ko sa ako nga duty, wala man mag-music ang FM radio, wala lang sa nako kiplay anang mag-abot na ko eksyo. Okay, basin nga dunay mga pagdalugdog kay ko man ko sa eskwelahan hapong adlaw eksyo. Munang hapit na sa amo nga midterm exam karong 21 mga kaigsunan, sunod semana, sunod Monday mga kaigsunan, magsugod na ang midterm examination sa Negros Oriental State University mga kaigsunan. Ang atong pasalamatan ang Ginoo sa kaappas-pas sa panahon o oras. Di ko na ito kabalang. Although mga kaigsunan everyday, nagkalain-lain mo sa ito makita sa mga social media o sa mga Facebook live o sa nagkalain-lain ng mga balita sa live mga nason.
So hantod karon na igsoon ang lugar sa Israel o sa Jerusalem. Ano na silang ipangulbaan. O mas grabe pa ang kalisod na ilang nasinati tungkol sa ginawag ng gera. Ano na po yung mga labaw pa sa gera sa abot sa hurricane sa Florida. Kaya wala pa ko'y mahimo ang tao kung lunobon ang kalibutan inaagi sa puso sa Ginoo. Kung ikaw kung ako ang mentalidad lang sa tao, isog lang tayo kung maayo paglawas. Kabanti pa ang tao kung makuha pa yung sakit. Kung naghanagaling sakit o eksoon, lihat na o abot sa punto na left and right na sa pagkasampit ko. Hangtod po abot sa punto mga kaigsunan, dili na po dakong katos Ginoo. Kaya nga naman naratol naman. Kaya sa panahon na mayo pataglawas, mayo patagsugat, ako panamas-tamasan ng mga mensahe Ginoo. Kung lihat na to, patuglan. Kaya ikaw o ako, huwag kita ang mahimo kung na ang Diyos sa pagkinabuhi. So, mag-ambot ang mga iso. Labing kamahanan o mahigog maon ka na Diyos samahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban ka na mo. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Salamat o Diyos nga padayon kang nakatiman ka na mo. Nadiin ang mata ko sa ka na mo o Diyos. Mo'y mohatag o pili sa imong pagkamayo na imong ihatag ka na mo, Ama. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay o pagtipig kanunay ka na mo. Uban sa among tulog ka mga anak sa pupugangan. Sa tanan na mong kaigsunan din sa balon. Sa tanan mong kaigsunan din niya. Sa dapit sa Pilipigan. Ilid by Pastor April nga kantoran. O sa dapit sa kapoy o Diyos. O sa uban pang magkatauhan nga nakaupi na karon sa ilang mga FM radio. Aron sa pagpaminaw o Diyos sa imong mga mensahe karon. Dinig dapit sa sayong kabuntagon Lord. Salamat o Diyos, umuhatag kami o panahon na kami makadool sa balay kalampuanan. Aron sa pagpasalamat na nakanimo o Diyos. Aron kami makasayaw, aron kami makalukso, aron kami makadaig na nakanimo Ama. Salamat o Diyos sa tanan karon na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Even o Diyos sa laing mga nason, sa kukapikas kinabuhi nga naakaroon sa KSA. Ipigi o kapigi ang iyang kinabuhi, imo asiyang pinasahi sa mao nga dapit Ama. Antod mahuman ang ilang mga kontrata o Diyos sa sulod sa duha ka tuig. Salamat o Diyos, nilitak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag ka namo. Ikaw ang akong ipasidugan, ikaw ang akong ipasalamatan. Tungod kay mayo ka kanunay ka namo. Ining mga kataknaa o Diyos, akong ipasulpong ang akong mga bagay kapasalamat nga na kanimo. Tungod kay mayo ka kanunay. Kung nining mga nawa, kami mugahin og panahon aron kami o Diyos makahimaya nga na kanimo diya sa balay kalampuanan. Tuguti o Diyos ang imong mga pulong mga mensahe. Moduaw kanunay sa mga kasing-kasing. Mubisita kanunay sa mong una-una. Aron among mapamalandungan ang tanan namong mga pagpaningkamot matagadaw. Kung dili nimo ni panalanginan, wala po kami arang mahimo sa mong kaugalingon. Even ang mga trabaho kay mong ipiyal ka namo. Even o Diyos ang mga negosyo kay mong ipiyal ka namo. Tanan nani ang kanamo o Diyos ikan kanimo. Wala kami arang mahimo kung wala ikaw niini. Ang among mabuhat o Diyos mao ang paghatag o panahon o paghatag o pili na ikaw ang among mapasalamatan sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Salamat o Diyos din mga tagnaan. Sabtang kami o Diyos magapatalinghaw sa imong mga pulong, mga mensahe. Mangita kining dapit na sa mata ko sa kanamo. Magahatod kining o kalikon. Magahatod kining paglaong o pag-ani kining kadaugan kasiguruhan gikan kanimo. Salamat o Diyos sa tanan karon ka naminaw sa FM Radio. Sa tanan karon na buwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nason. Ikaw ang magapamuhat kanina mga. Na din ang imong mga pulong, mga mensahe. Kanunay namok ning ikinabuhi.
kanunay namo ning ikauban sa tanang panahon, Amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, uban sa tibok niya pamilya, o sa 101.3, sa maong sa dapit sa diya sa Malabuyo, Amahan. Bisan pa man o Diyos, sa among general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, o sa tanan ng mga DJ sa Sign FM, o sa imong mga alagad o Diyos, ano na sila yung nagkalaing-laing mga kalihukan, o ikaw o Diyos, nakakita o nasayo dinig ka na, o walay nangilong niya kanimo. Lamang magkinabuhi kami sumala sa imong mga pulo, mga mensahe, Ama. Aron kami mahimong may panag-inang, dili lamang sa among kaugalingon, o dili mahimo kaming maayong sumbanan sa katilingkan. Salamat o Diyos, magkinabuhi kami nga ano na ikiya kanimo. Magkinabuhi kami nga na ano na insaktong direksyon gikan kanimo, Ama. Labaw sa tanan sa malabot na pinilay o Diyos niyo o malabot sa Mayo 2025, Lord. Biyahe ang matapusan. Labaw sa tanan sa matagtao o Diyos sa tibok Pilipinas. Na ilang ibutang silang kasing-kasi ko na una. Labaw sa tanan may nadukong anak kanimo. Matinabangon sa nagkinahanglan ini. O salamat, Amahan. Nadiin ang pabortikan kanimo o Diyos kanunay magapatagtabaw, Amahan. Salamat o Diyos, ang kadaogan na alagyot kanimo, ang kasiguruhan na alagyot kanimo, Amahan. Salamat o Diyos, ini mga taknaan karon. Akong ipatugbaw ang akong tingog diya sa trono, diya sa imong himayaan, na walay makababag o Diyos diya sa imong idulong o Lord Jesus. Salamat o Diyos sa matag-adlaw na namo ka ikinahanglan kadayon kang nag-supply nini. Doon na may mga kalisod, doon na may kakulangon, apan wala nimo kami pagugmi o Diyos. Salamat, Amahan, higtak na. Kadayon kang magapamuhat sa matagusa. Ngadiin ang imong pagkamaayo, kanunay ka na mo, ikauban sa tanang panahon sa mga kinabot. Pinagi lamang sa imong buktok, anak ko, personal na mo nga manluluwas, nga mao si Jesucristo, ang ayan o tapos among alagaran sa tibok na mong kinabot. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Ilabi na sa nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kinabuhi ni Pastor Eugene Candelario from SA. O sa upan pag mga kahigalaan o mga follower o listener sa Sign FM. Ilabi na sa social media Luzon, Visayas at Mindanao. May buntag kanatong tanan. May buntag kanyang tanan diha. May gabi sa KSA sa Saudi Arabia. Ano na yung mensahe si Pastor Eugene? You are always faithful, God. Yes. Ang Ginoo kanunay siyang faithful. Kanunay siyang maayo. Pero usahay ang tao dili faithful sa iyang katubangan. Ano na daghang rason? Kay doon na sa ikarason. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pap Silio Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Mayong buntag Pastor Safre Romano Candelario. May punta ko sa kanimo diya, Brother Pabsilo Mingito Garces diya sa Lapu-Lapu, Cebu City. Una nga atong pamalandungan ba mga kaisunan, atong makita ang dagko kayong mga disaster diya sa Florida, sa USA. Grabe kakusog yun ang hangin. Una nga pamalandong dahil ito mga kaisunan kung makakita sa mga balita. Hanggang karon may ikson, wapagod ka recover ang makatauhan sa bagyong Odin 2017 o kanus ato siya nga 2000 kanus atong year mga kaisunan, mga tulo ka tuig gikan ni atong miglapay hanggang karon. Doon na pa'y mga tao nga wala pa gyud mahikap lagi, wala pa kapalgi sa ilang pamilya. Doon na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratse from Bulo, Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagasunod dining imong programa, dalay doon ang Ginoo. Adlaw karon nga Domingo. Adlaw nga dapat ikaw ug ako mahatag og panahon kung naata sa Pilipinas gawas sa laing mga nasod kay under control man na sila sa ilang mga tasatagsa ka mga amo. So, adunay mensahe si Brother Pabsilo Mingito. Salamat Pastor Eugene Candelario sa pag-invite. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nag-share nining mao nga programa para sa inyong mga amiga mga amigo o sa tanan mga follower o listener, sa tanan nga nagasunod sa programa nga makatabang sa matagusa. Dili
programa nga makadaot kung dili ikaw ug ako kining ato nga programa maghatod og kadaogan kasiguruhan kabaguhan kausaban sa dagang sa kinabuhi nato kini sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan. Walay langit ang gihisgutan ang pagkamaayos Ginoo. Ang pagkamaayos Ginoo dili kabayran sa lapi ug bulawan. Ang pagkamaayos Ginoo dili kabayran sa bisan unsang butang ay mong naangkon niining kinabuhian. Wa siya magkinahanglan og butang, wa siya magkinahanglan og bulawan, nagkinahanglan siya na ikaw o ako doon na kay pag-response sa ihang pagkamayo. Mao nga atong topic karon goodness, pagkamaayo. O ang atong atima mga kaigsunan, the Lord is good to all. Maayo siya sa tanan, pero sa atong pagbasa o pagtuon sa balang kasulatan, ang iyang gikahimutan lamang katong matarong sa iyang atubangan. Amen ba? Kay diha mahibalan kung asa ka nahimutang naabakas pagkamaayo, naabakas pagkadautan. Mangutana ko mga kaigsoon unsa may kahimtang sa usa ka tawong nagkinabuhi diha sa pagkamaayo o pagkamatarong. Ug unsa man ang nagkinabuhi diha sa pagkadautan nga dili gyud kahimutan sa atubangan sa Dios. Kay ang Dios hostesya o makatarunganon ang iyahang hukom. Kung ikaw o ako nagtuon ka sa mensahe Ginoo, ang imong kinabuhi sigurado maayo gyud kang tawo. Lamang kung nagtuon ka kasulatan, ang imong pagkakristohanon sukwahi o dili inlain sa imong mga pinulungan na imong gipaambit ngadto sa katilingban. Wala na pag yun ang gimater sa title sa simbahan, sa title sa denominasyon, sa title sa bisan unsang title nga imo karong gisandigan kung dili nagbase sa maayo nimong binuhatan. Ikaw ug ako adunay pagtuo, mangumusta ko, kumusta man ang imong pagtuo sa Ginoo, haong ba sa imong pagtuo ang imuhang pagkatao. Mao man ay tinuod igsoon, musugot tag sa dili, gikinahanglan atong tumanon, atong ikinabuhi. Kung imong gikinabuhi, it meaning to say imong gi-apply o gi-aplikar sa imong kinabuhi o realidad nga makita sa tao dili lamang sa imong pinulungan. Ato na ning basahon mga kaigsunan sa litwaman ini, ato kita sa mga request awit paglangit. Ang atong DJ Jane, wala lang ko kabalo kahapon kung naga-grade ba siya kay napaos man to, kay doon ay mga activities sa eskwelahan. Ako igsoon dili lang yun ko mupugong sa mga activities sa eskwelahan, kay kabahin ko na sa edukasyon sa mga kabataan. Kaya doon ay mga pagtulunan, mga title sa simbahan, grabe ka-istrikto. Pero pag-abot sa Pasko, mudawat na regalo. Dili, Otuo o Christmas, o niyang taga-agregalo, mudawat, ayaw dawat. Doon ay mga activities sa eskwelahan, kung ano mga kabataan nga, kabahin man na silang mga activities. Kung saon manimo, pagpakita nga ikaw Kristohanon sa katilingban. Kay ang tuyo sa Dios, muadto man ka sa mga unbelievers. Ipakita, idil sa imong kinabuhi nga ang Dios na animo. Hello. Lamang ayaw pag kinabuhi sumala sa ilang kinabuhi. Amen ba? Kay maumanay gustos Ginoo sa imong kinabuhi dinis kalibutan. Wala man siya moanhi dinis kalibutan aron sa pagluwas ni adtong mga matarong, kundi ni ani si Jesus aron ikaw ug ako nga makasasala ni adtong panahona mamaluwas ka. Wow,
ang katuyuan ug tumong sa Dios nganong iyang gipadala ang iyang mahal nga anak nga mao si Jesus. Dili lang kay mahal, bugtong only one son. Iyang gipadala dinis kalibutan, walay laing tumong ug katuyuan ang amahan nga mao ang Dios, aron ikaw ug ako mapasaylo sa imuhang kalabasan. Mao nga dinis kalibutan, dapat ikaw nga Kristohanon, ikaw nga nag-angkon nga Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, ipakita sa buhat, ipakita sa pulong, dili lamang sa pulong only, dili lamang sa buhat only, pulong o sa buhat, dapat buhata ang tanan. Mao nga ang Dios, maayo gyud siya. Ato ning basahon, dili ta manukan mga kaigsunan sa Salmo 145 bersikulo 9. Atong timan-an nga ato nga tema karon, the Lord is good to all. Apan hinumdumi sa dingtunganay kung imong tun-an ang balang kasulatan, maayo ra ang Dios ni adtong nagtuman og maayo usab sa iyang atubangan. Alang-alang mahimuot siya sa dautan nga ang Dios maayo man. Amen ba? Imposible po nga mapanalangin siya sa mga dautan, malipay siya sa mga dautan, unfair na sa nagbuhat o maayo at tubangan sa Ginoo. Siya mismo mahimong wala sa'y tinulungan kung iyan ang buhaton, apan nakita na sa Dios nga ikaw o ako kung magbuhat yung kag maayo, maayo usab ang imong pag-aaniyon, kay maayo ang Dios kanimo. Ano na mensahe si Pastor Imagine, amen. To God be all the glory, honor, and praises. Wow. Mao man ay atong buhaton sa Ginoo, kanang pagdaig, pagpasalamat. Wala naman siya makinahanglan mga butang. Wala man siya makinahanglan sa imong ikapasigar ko, imong profesyon. Nga mo ingon ka, engineer ba ko Ginoo? Arkitek ra ba ko? Doktor ba ko? Dinira mo na sa kalibutan, Exxon. Amen ba? Ako sa manang tanan ni mong kurso, abogado ka, kung sa pagkagilgit ka pagka-abogado, pero wak kay Ginoo, wak sa kay angay ato bangas Ginoo. Ingon din mga kaisunan, mo na klaro Exxon, unang magpagkahanay ta. Ang biliblaya mga Exxon, di ra bagyo na matuis. Ingon din sa Salmo 145 versikulo 9. Mao nga kung imong tun-an ang kinabuhi ni Salmista David, diha ka makakuha o may pagtulunan sa iyang kinabuhi. Gano'n man, ang iyang gihimo, kanunay yung nagdaig siya, kanunay siyang nagpasalamat, kanunay niyang gi-enjoy ang kinabuhi, samtang muhi pa siya at niya itong mga panahon na. Atong ikumparar mga kaigsunan ang atong kinabuhi ni David, murag wala man sa usa ka lugas sa buhok ang ato ang na-comply dinis kalibutan. Hari ko siya ko'y nag-lead sa kinatibukan ni atong mga panahon na saging harian nga siya may hari. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Cadilinia. Good morning, Pastor. Kumusta mo diya sa Saudi Arabia? Ang Ginoo mag-amping kanunay sa inyo ang mga kinabuhi. Labi na sa matagusan ninyo sa inyo ang mga pagpanarbaho o sa matagusan ninyo ka mga pamilya na nabilin din sa Pilipinas, ampingan sa Ginoo kanunay. Ato lang yung ilhon Exxon, kabisan asanta na amata sa Pilipinas, na amata sa laing mga nason, hinumduman na to, dili na to ikalimtan, kamaayo kanunay ang Ginoo. Until now, ikaw ug ako gibuhi pinaagi sa ihang pagkamaayo. Ato na ning basahon Exxon dinhi sa 45 versikulo 145 versikulo 9. Ingon ang mensahe sa Dios nato pa diri sa versikulo 9. Maayo siya sa tanan. Wow.
maayo siya sa tanan. O maluluyon sa tanan niyang binuhat. Ikaw ug ako binuhat sa Ginoo. Maumanggani ang Dios sa iyang pagbuhat kaniadto sa kalibutan. Kung imong basahon og tun-an nimo ang Genesis 1:1 ngadto sa 3 ngadto sa 6. Wow. Imong makita sa pirmiro pa lamang walay porma ang kalibutan. Apan sa diha na iyan ang gisugdan pagbuhat. Pirmirong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulog adlaw, ikaupat adlaw, ikalima, ikaunom, and lastly is ikapito, mingpahulay ang Ginoo. Mangutana ko karon igsoon, ikaw ug ako, doon na ba kay ikarason? Base sa balaang kasulatan, wala. Kung doon na matay ikarason, rason ra na sa tao, dili na rason gikan sa Ginoo. Nganuman mismo ang Dios nagbuhat ng daan o ilustrasyon aron ikaw ug ako kita maoy mosunod sa Ginoo. Dili ang Ginoo mo'y mosunod sa tao, kay ikaw ug ako apog lamang gikuha gikan sa yuta, gihuypan aron ikaw mamahimong tao ug mahisama sa iyang dagway. Dinhis kalibutan mga igsoon, kining atong kininhawa lumalabay lamang. Kining atong pagkatao gikan sa pagkahimugso sa sabakan sa atong matang ginikanan sama lamang ni sa usa ka anino. Apan hinumdumi pagkahuman ni ining tanan, ikaw ug ako kitang tanan mahisama lamang sa sagbot nga mahanaw malahos paingon kung asa matagigan. Apan hinumdumi dunay mobalik ngadto sa magbubuhat nga mao ang Dios, mao ang imong espiritu nga maunay mo atubang sa hukmanan ngadto sa Ginoo. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7, ang abog kung asa sa gikan mobalik yun siya sa iyang gigikanan o ang espiritu mobalik sa magbubuhat nga mao ang Dios. Ingon ang Hebreanon kapitulo 4 versikulo 27, ang tao gibutan lamang nga mamatay sa makausa, hukman ni ana hukman ang tao. Wala bata muhatag og balon nga kitang tanan dinis kalibutan adunay daghang mga panghitabo nga moingon ga istoryahanay pagani ko ninyo. Dudong Inday, Sir Ma'am, apan ngano man unsa may nahitabo nimo? Guwapa o guwapo ra ba? Manghinayang man ang tao, apan wala maganit na manghinayang sa pagkamaayos Ginoo. Amen ba? Kay kining atong kinabuhi usa lamang ni kadekorasyon sa kalibutan aron makita ang dagway sa Dios. Pinaagi nimo, pinaagi nako. Ang pangutana unsa may angay natong buhaton aron mahimaya nato ang Ginoo. Ingon diri mga igsoon, ato ning basahon, maayo siya sa tanan. Wow. Dili unfair sa. Pero ato ning tun-an ang kasulatan karon. Og maluluyon sa tanan niyang binuhat. Maluoy magud ang Ginoo. Pero moabot gid sa punto nga dili na siya maluoy sa mga tao nga walay respeto at ubangan niya. Dinis kalibutan maigsoon ang bukat yun nga mahimo sa tao kining respeto man. Even sa nagalain-lain nga mga sikta o mga denominasyon man nag-away sa social media, magpatas-anay sa garbo, magpatas-anay sa title sa simbahan, pero wala na'y angay ni mong paminahon, kay ang gitun-an kasulatan na nag-angay na lamang. Nabay mo daog sa debate, nabay mo daog sa diskusyon,
imbis ang iwali mao ang pagkamaayos Ginoo. Kani namang title sa simbahan mo'y labanan. Mao ni atong programa wa gyud ta naghiskot kung unsay title sa simbahan dire. Wala ta naghiskot mga kaigsunan kung unsay gitap-tap diya sa atong bangan sa simbahan. Kung dili ang atong gidiskurso, ang atong giwali sa FM radio, ang Ginoo, dili tawo. Dili si pastor, dili si pastora, dili relihiyon. Kung dili ang atong gipaabot sa atong mga kahigalaan, ang atong sa atong mga follower ug listener sa Sign FM 95.3, Biblia o mensahe sa Ginoo, aron ikaw ug ako mahimong mabag-o ug ang imong kinabuhi doon na gunay kausaban kung ang mensahe sa Ginoo kanunay nimong hinuktukan day by day. Dapat igsuon adlaw o gabi mamalandong ka, Lord, maayo gyud ka kanunay kanako. Maong kanunay tag i-challenge. Hinumdumi ikaw ug ako mahutdan man pero dili makulangan. Wow. Nganong maunay gihimo sa Dios sa imong kinabuhi nga mahutdan ka pero dili makulangan, kay gusto ang Dios i-challenge ka, kay gusto siya nga bag-o kanunay ang imuhang mga pagkaon. Dili babaho, dili babano. Sulay ko no sa inyong kusina, kanang inyong kanon diha o mapanos na mabaho gibulag na mukaon kaha mo. Mao nga kanang inyong mga bulugasan mahutdan man na pero dili makulangan. Wow. Pero kanunay lagaan di kang naguna-una, wa naman ko'y magamit kung pastor, mauni mauna nahuman yuta. Ingon diri mga ekson sa Roma sa Salmo kapitulo 23 bersikulo 6. Ingon ang iyang mensahe, gikinahanglan makasiguro ka nga doon na kay Ginoo. O sa imong pagkasigurado, makasali ka kay ang imong gituan sigurado man nga magtakbo sa imong panginahanglan. Gawas kung ang imuhang gituohan dili makatingo, dili makasulti, o dili makakita, mauna ato man ang nasabtan maigsoon kung kinsa na. Ingon dire mga eksoon, ingon ang pulong sa Ginoo, ato ning basahon, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Siguro si Salmista David, og nakasiguro siya nga ang pagkamaayo sa Ginoo ug ang kaluoy kanunay nagsunod, wow, sa iyang kinabuhi. Mao nga ikaw ug ako kung doon na kay Ginoo, di gyud ka kawat-an sa paglaom, isa unsaon pa. Tingali sa paglantaw sa imong mga silingan, sa paglantaw sa katilingban, wa na gyoy paglaom. Pero hinumdumi si Salmista David, even sa iyang mga kaaway, giandaman gani siya pagkaon. At muatras ta niini nga bersikulo ha. Bersikulo kapitulo 23, bersikulo 5. Kung muatras ta niini kay mao man ni atong gibasa sa bersikulo 6, niingon diri mga kaigsonan, unsay mensahe ni Salmista David, surely goodness and mercy shall follow me. Ang pagkamaayo sa Ginoo ug ang kaluoy kanunay nag-uban. Wow. Kanunay nag-uban sa tibuok niyang kinabuhi. Ikaw ug ako ubanan yo kas Ginoo kun ang Ginoo kanunay kauban nimo. Ato ning basahon. Kay si Salmista David mauni iyang nakita nga sa diha nga siya kanunay naghimayas Ginoo, kanunay siyang nagmadaogon sa gira, kanunay siyang wala nabutang sa alanganin. Pero ikaw ug ako kung alanganin gani ka sa pagsalig sa Ginoo, alanganin sa ang Ginoo mo panalangin mo, klaro man na alang-alang. Ikaw ug ako nga tao, alanganin magani kang mosalig sa Ginoo.
nagbuhat magani tag motibo, nagbuhat magani ta og lakang aron ikaw sa makulangan. Wala man nagkulang ang Ginoo nimo. Wala man nagkulang ang Ginoo nato, kay kung nagkulang pa siya, di na gyud kamata. Amen ba? Unsay giingon diri sa 6? Ang imong kamaayo ug ang gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Wow. Kung mo atras ta diri sa bersikulo 5, giandaman mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong upa. It meaning to say, ang panalangin sa Ginoo, di ko na mahupas ni atong nagtuman ini. Mao kung basahon nimo ang bersikulo 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Si Jehovah ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Kay diyas atubangan sa Dios, walay makulang kaniya. Kay tag-iya siya sa imong kusog, tag-iya siya sa imong kinabuhi, tag-iya siya sa tanang mga butang nga imong gikinahanglan. Matod pa diri sa Marcos, mga kaigsonan, kapitulo 10, versikulo 18, no one is good but one. Walay bisan unsa nga maayo apan dunay usa, kinsa siya. Hello, sabi nga ginagmay ba, pero bukat nga trabaho para sa tao. Apan dili na mahimong mabukat sa tao kung ikaw ug ako kanunay kauban nimo ang mensahis Ginoo. Unsay giingon, no one is good but one, that is God. Kinsa siya? Walay laing maayo gawas lamang sa Dios. Even si Jesus ingon siya, nganong imo makong giingnan nga maayong magtutudlo, walay laing maayo gawas lamang sa Dios nga ang akong amahan nga nagpadala nako dinis kalibutan. E dinis sa kalibutan igsoon, ikaw ug ako di gud ka kakumparar sa pagkamaayos Ginoo. Naalang kita kanunay sa level sa ubos. Ato na basahon, unsay giingon diri, no one is good but one, that is God. Siya mao ang Dios. Siya nga mao'y nagpugna sa langit, sa yuta ug sa tanang mga butang. Iyang gibuhat ang langit, iyang gibuhat ang yuta, iyang gibuhat ang tanan nga nias kalibutan ug kinsa na ikaw ug ako na, kay ikaw ug ako gihimo sama sa dagway sa Dios. Wow. At aning basahon ang Marcos kapitulo 10 versikulo 18. Niingon si Jesus, kanong giingnan man kun nimong maayo magtutudlo. Munang dinis kalibutan, daghang mo angkon nga mulo maayo man ko kayo. Ikaw ray gaangkon anak. Pero ipamatud diha sa mensahe sa imuhang binuhatan kung maayo bagyo ka. Labaw sa tanan ato banggan sa Ginoo. Di maganit ta katuman. Di maganit ta katuman sa atong obligasyon para sa Ginoo. Nya maayo ta. May pay mo angkon ta mga kaigsunan, Lord. Giyahi ako kanunay sa imong mga pulong mga mensahe aron ako dili makasala batok kanimo. Si Salmista David kanunay gyud siyang nangayo og pakitabang sa Ginoo. Kita pagkaha maigsoon nga wala ra ta sa usa ka lugas ka porsyon sa pagkadato ug pagkadungganan ni Salmista David, ni King David igsoon. Ingon diri sa Marcos kapitulo 10 versikulo 18. Ato ning basahon igsoon. Ingon ang kapitulo 10 versikulo 18. Nangutana si Jesus kaniya, nganong niingon ka man nga maayo? Kay giingnan man siya mga kaigsoon, maayong magtutudlo.
Pero niingon si Jesus, nganong imo man kong giingnan nga maayong magtutudlo? Ingon si Jesus, walay laing maayo gawas lamang sa Ginoo. Nangutana si Jesus kaniya, nganong niingon ka man nga maayo ako? Ako maayo, walay maayo gawas sa Dios. Wow! Imagino na to sa si Jesus nga pinanggang anak sa Dios nga gipadala, gipakatao pinaagi ni Birhen Maria. Apan wala nag-ingon ang Biblia nga pinaagi sa pagkatao ni Jesus si Maria ang imuhang simbahon o sampiton sa panahon sa imong panginahanglan. Nabas Biblia, si Maria sama na tong tao. Si Maria usa lamang kanila lang sa kalibutan nga aron si Jesus nga mao angon nagluwas kanato mahimugso pinaagi sa pagpanganak sa ordinaryong tao nga mao si Maria. Wala nag-ingon ang Biblia nga si Maria imong sapiton sa panahon sa imong panginahanglan, sa panahon sa imong kalisod, kundi si Hesukristo. Kay si Hesukristo gipadala gikan sa Amahan nga mao ang Dios o kilalang siya pinaagi sa Espiritu Santo. Nakabalo ba ta mga igsoon, dunay pulong ni Jesus nga even ang iyang inahan nga si Maria giingnan siya, babay ayaw paghilak, hilaki hinuon ang imong kaugalingon sa umalabot nga panahon. Hello, ang atong kinabuhi, ang atong pagpangalagan dapat nas insakto pamaagi gikan sa Ginoo, dili pamaagi gikan lamang sa tao. Ang imong pagtuo o pagsalig kikinahanglan haom diha sa Biblia, haom diha sa balaang kasulatan, aron ikaw o ako dili madihado sa panahon sa kalisod dinis kalibutan. Ingon dire sa Santiago, maayo ang Dios ug dunay siya'y gasa. Ang iyang gasa dili gikan sa tao, dili dinis kalibutan, kundi dili gasa nga perfect gikan sa langit ng Amahan nga mao ang Dios. Ingon ang James kapitulo 1 bersikulo 17, every good gift and perfect gift is from above. Kay ang gasa nga gikan sa langit sigurado gyud na nga perfect. Kay ang Amahan nga maghatag sa gasa nga imong maangkon gikan sa langit, gikan na sa Amahan, dili na gikan sa tao. Kay ang gikan sa tao posibilidad sunod ana pamoy-boy na pangwinta na. Apan ang gift nga gikan sa Amahan perfect og way kulang og walay limbong. Kay ang Amahan nga mao ang Dios perfecto siya lamang ang maayo. Wow, unsay giingon? Every good gift and perfect gift is from above and come down from the light. Unsay giingon diha mga kaigsunan? Kay ang Amahan kahayag, siya ang Amahan sa kahayag, dili siya Amahan sa kangitngit. Pero dinis kalibutan na ay Amahan sa kangitngit, na apoy Amahan sa kahayag. Mao nga dili tanan nga organisasyon nga nagtudlo sa eksaktong pagtudlo kay nagtudlo og sukuhi. Diha nimo mahibalan kung kinsa sila, diha sa pinulungan, diha sa batasan, diha sa pag-treat sa iyang isikataw, puro radyo na pinaspasan. Amen ba? Munang magbantay ta, aron ta dili mabiktima. Ingon diri sa James o Santiago mga kaigsunan, sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17. Adunay mensahe si Mami Villares. Salamat sa Ginoo. Amen. Yes.
Kay agasa sa kalibutan, doon na rabagunay kahupason. Pero ang gasa gikan sa Dios perfect na. Kay ang maghatag nimo o gininhawa, perfect ang imong gininhawa. Muna nga usa sa atong kauban nga magtutudlo kahapon kami nga nagkakita tungod kay doon na ako sa gitumar nga maintenance niya por pareha pa sa akong ngalan sa ako dili por pareha sa akong ngalan kundi por pareha sa maintenance nga akong gitumar everyday. Unang nangutana gyud ko niya nga kanunay ba gisang nag-inom kung nag-take sa mao nga maintenance sa sige magukog inom bro kay nagpa-check up gyud siya sa doktor. O niya naaman dyan ko no'y bulb kung sa to, yung ingon mga kaison, bulb sa kasing-kasing. Ingon na po na bulb ni kasing-kasing sa. Kung tinuon mo na mga isuon, tungkol kaya nga itong kasing-kasing, mauman ay makina sa itong lawas. Kung doon na sa problema, kung doon na mga roska dito mga kaisunan, doon na may mga pisa ni ato ang kasing-kasing, doon na sa detekto, munang maghingak ng tao. Una nga, enjoy lang atong kinabuhi din sa kalibutan uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mami Villares nga nagwas karon mga kaisunan. Natingali na ani siya gagikan sa laing mga nason mga ison. Salamat sa Ginoo ato ning basahon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17. Ingon diri maison, ang tanang maayo ug hingpit. Wow. Tinuon maguna. Kung ang tanan maayo hingpit, dili na gikas kalibutan, kung dili gikan nas Ginoo. Hingpit man ang amahan. Di hingpit usab ang iyang gihatag ngadto sa tawo. May pangutana taron man kaigsunan kani imong ginanhawa hingpit ba na? Kaya kung dili gani na 100% imong ginanhawa ron, na up and down gina imong ginhawa isoon, makaingon ka magpag-check up man tingali ko ani. Imurag lahi man ning ako ang ginhawa ron, abnormal man, dili man ni maayo. Kunya kini akong lawas, daghan naman kayo mga sakit-sakit. Daghan naman kayong gibati. Dili gyud pareha sa una. Mudawat lamang unta mga kaisunan. Ilabi na ning ato ang instrumento nga makakautag insakto kining atong mga ngipon, kining atong mga tango. Nya kun mga pudpud na ni mga kaisunan, igo malamang kas paglantaw ining mga adobo. Mangandoy mga kaisunan o kanang humok puro lata mga kaisunan aron dili na lamang nimo usapon. Ang problema mga kaisunan mo ni nag-advantage sa dili usapon, dali lagi ka makahuman og kaon kay mo man lamoy-lamoyon. Ang problema ko diha, do na po'y gitawag og maka-disadvantage. Kay matuk-an man ka maigsuon kung dili na nimo dupokon. Unang dupokon na nimong daan, unang makahinumdum ta maigsoon sa pag-abot sa level sa imong pangidaron nga dili na makadaog ni imong tango kay nangapudpod na. Makaingon gyud ka nga pagkanindota mato sa una nga kompleto pa kog tango kay kining anagon ug unsa pa diha magsuon. Lami man kay ning usapon. Pero kung maabot na sa punto sa level mga kaisunan, diha man ko nakatugkad kay doon naman ko yung mga tao nga mga mga igsuon, tingnan naman ko ani nga ihulog man ang supas kung sa kahipurpos ani. Pero niya ito mga panahon na wala ko ay makatugkan kung unsay purpose. Diya ko nakatugkan nga ning abot ko sa punto nga ako nasab ang nakasinati. Kay dili man ay makadulot na sa sopas, mao nga gihuluman dito sa ininit. Mao nga sa pagkakaroon maigsuon mahimuot ka ba? Pero i-enjoy lang gud ang kinabuhi, dawatan lang gud ang kamatuoran. Kung dili ka makadawat sa kamatuoran nga kitang tanan ikaw ug ako mao ginay sitwasyon nato dinhi sa kalibutan, mag-uol man ka, magsakripisyo man ka, mag-insumpya man ka, dili man ka kadawat sa tinud-anay nga realidad nga mao ginay atong kahimtang. Pero kung makasabot ka sa pulong sa Ginoo sa panahon sa kalisod, ma-enjoy naman ka. Lord, salamat nasayod ko humaninig tanan dili na sa lisod, di ba? Mao man ni atong kinabuhi igsoon. Dunay nindot nga kahimtang apan hinudumi kanunay lagu kang nindot. Makwartahan makagdili ka makwartahan kun doon na gyud kay Ginoo.
Kay si Jesus ang iyang kinabuhi, bisan siya gisaway, bisan siya gisakit, bisan siya gibutang-butangan, bisan siya gi-lockdown, nag-enjoy siya siyang kinabuhi kanuman. Ang nakafocus ni Jesus na ama siya'y amahan nga mo ang Diyos. Siya pamagani mo dipinsa sa mga makasasala. Unsay giingon ni Jesus, amahan ko, pasayloa sila, kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. It meaning to say, kung ikaw o ako wala ka masayon sa imong pagkakristohanon, unsa may imong pagkabuhaton aron ma-flow nga ikaw kristohanon, atumbangan sa katilingban, labaw sa tanan, atumbangan sa langit nun tang amahan. Kaya ang atong amahan, perfect man siya. Atong basahon. Ingon ang 17 sa kapitulo 1 sa mga Santiago o sa James, ingon diri, ang tanan maayo o hingpit nga mga gasa. Wow! Himuot lang ko ma-action usa ka magtutunlo sa DepEd. Na viral tingali itong mga action tungod kay imbis ang usa ka estudyante nga gamay tingali ang iyang gihalulan elementary. Dapat kitang mga magtutunlo kabalo lang yutang mo adyas sa level sa edad sa mga bata, except sa mga grade 7 until grade 12 na naman sila sa level sa taas-taas nga mga panghuna-una. Nahimuot ko mga eksoon niyatong niglabay nga Teacher's Day from elementary hantod sa senior high school or junior. Siyempre kita mo'y gihimo nga presidente sa duha ka mga eskwelahan. Doon ay mga activities mutambong magyuta, siyempre muhatag-tag panahon sa mga activities. Lahi ang level sa mga estudyante sa level sa gagmay, pero diha ka mahimuot, diha ka ma-enjoy nga naman nagkalaing-lain nga mga style. While sila naghatag og gasa kay naghisgot matagasa, manglayat diha sa kanabang imong ma-feel ba in every student mga kaigsunan, diha nimo nga na magdalag bulak nga murag hadlokon, doon na po yung magdalag bulak nga katawa nga mo excited ko siya nga mo dool ni ma'am ni sir. Bahalag ang iyang gihatag, walay balor, basta kay makahatag siya siya halang magtutudlo. Unang ingnan ako itong mga magtutudlo nga, ma'am sir, daghan yung mong hiliposon, pero na-enjoy. Diya sab sa high school sa level, exon sa senior high, lahi usab ang level. Until sa college, unang pagbasa na kong maeksoon, ang atong mga estudyante, sir, happy Teacher's Day. Wala lain akong gitubag, pag pinuutan mo sa inyong pag-eskwela, kay diya sa inyong pagpinuutan, kamo nagyapoy makaani sa inyong paghagod. Lahi na ang level sa college nga naman, mauna na ipagkatapos ang sakripisyo nila aron mo atubang na sila sa ilahang mga pangandoy sa kinabuhi nga makahuman sa ilang pag-eskwela. Ang Dios igsoon walay gasa nga dili perfecto basta gikan sa Ginoo. Apan kung gikan gani sa tao, mahupas, madugta, madunot, mahanaw, mawagtang. Apan ang gasa sa Dios nga mao ang ginhawa, kusog ug kalig-on nga iyang gihatag kanimo ug karon hinumdumi, dili ug dili na kabuktian sa bisan unsang bahandi butang dinhi sa kalibutan, kay dili kita kabayan sa pagkamaayos Ginoo nga iyang gihatag kanato every day, every seconds sa kinabuhi ug gininhawa ug kusog nga iyang gibiyal kanato mga pinag. Dili kita kabayad sa kung saan pa. Makabayad lamang ta, makabalos lamang ta sa Dios kung unsay gipangayos Ginoo. Ingon ang Ginoo, dahiga ko ninyo, simbaha ko ninyo, alagari ko ninyo, higugmaa ko ninyo. Maunay gipangandoy sa Ginoo. Bisag unsa pa nato ka bilyonaryo sa tibok kalibutan, bisag ikaw pa ang number 1 nga dato sa
tibuok kalibutan. Apan ang pagkamaayos Ginoo dili na nimo kabayran kantidad. Samtang ikaw o ako buhi pa dinhis kalibutan, mga kaigsoon. Ingon diri mga igsoon, ang tanan maayo o hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Wow! Ang hingpit nga gasa gikan sa langit. Wa nag-ingon ang Biblia na ang hingpit nga gasa gikan sa kalibutan, kay ang kalibutan mga hanaw lamang ni igsoon. Unsa may gingon sa Mateo 24 versikulo 35 ato ning basahon ay basing nalapaw ta sa versikulo kapitulo. Mubalik tas ato karon nagibasa. Ganuman mahanaw raman ning langit. Mawagtang raman ang mga butang nga imong naangkon karon ayay. Tanawa nahitabo sa example sa Florida. In 1 second mga kaisunan o sa kapamilok, pila raman to ka segundo gilugpat ang mga gamit. Naay na nakadipinsa ato mga scientist, mga mag-iitang mag-ialamon sa tibok kalibutan na wa sila'y nahimo. It meaning to say ikaw ug ako wa magitay mahimo man. Ato ning basahon ang Mateo 24 versikulo 35. Wala man ato ni madunggi na sige mga igsoon. Unsay giingon diri? Basin nalapaw ta mga igsoon. Ingon diri mga igsoon sa 35, matapos ang langit o ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Wow! Unsa di magpabili? Mga pulong, mga mensahe. Kay kining mensahe Ginoo di magini mahanaw man. Sa mensahe sa imong kinabuhi, sa history sa imong kinabuhi, di ko na mairis. Unsay mahanaw maigsoon, matud pa sa pulong sa Dios, langit o biyota. Apan ang mga mensahe Ginoo nga maghatod kanimo kadaugan, kasiguran, kabaguhan sa dagan, sa panahon sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit, ibabaw sa kalibutan, mga pulong sa Ginoo. Dili mga pulong sa tao. Kay ang pulong sa tao gikan ra na sa tao, dili na pulong sa Ginoo. Pwede raman kang magmugna-mugna o pulong para sa imong sigataw ay. Diba? Pwede raman imong tuison ang maayo nga tao, himuon nimong dautan. Pwede rin po himuon nimong dautan ang maayo. Pwede rin po kang muhatag o simpati sa mga dautan. Apan klaroha o sigaroa ang imuhang nabuhat dinis kalibutan, kay dili ra bagyo na malilong atubang as Ginoo. Kung nagtuon kag Biblia, nagtuon kag kasulatan, di gud ka maiskam. Kay dinhi sa social media, diya sa mga online, daghan ra bagyo kaayo kuhaon ra ka imong simpatiya. Pero pagbantay, kay bunas ginhawa na itong pangita mga kaigsoon og sakripisyo aron ta makakitag piso. Pero maiskam gani ka, usa lang yun as kupabilok mga kaigsunan. Unang magbantay ta. Usa ni kapag pahinumdum, kay ikaw ug ako, dili gusto ang Ginoo mabiktima ka sa mga tao way kasing-kasing. Sa mga tao nga naguna-una lamang sa ilang kaugalingon nga kaayuhan, wala sila maguna-una sa kaayuhan sa uban. Maunay mga batasan sa mga kontrabida sa Ginoo. Unsay giingon diri, matapos ang langit o ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayon sa kanunay. Kinsay kasulti ang Dios. Ang iyang pulong mga mensahe magpabilin. Ano man kining kalibutan na gitagana alang sa pagpanudya o kasuko sa Dios. Ingon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10. Mawagtang sa dinaguo, mahanaw sa kainit. Kung naay mga hurricane, mga tornado, kung sa padihang mga trahedya, labaw pa na sa gira. O ingon ta mga kaigsunan, may paigira, kaya makabalos pa ka. Pero kanang mga trahedya, mga dagkong disaster, walay bisan kinsang isog na tao sa tibok kalibutan
nga makadipinsa mismo siyang kaugalingon pwedeng luparon niya na nga mga kahimtang. Kung sa igingon diri may isuon, ang tanan maayo o hingpit niya mga gasa nagikan sa langit. Maunay gasa na perfect. Asa gikan? Gikan sa tawo, gikan sa kalibutan, gikan sa langit. Kay ang nagpuyo sa langit igsoon mao ang amahan nga mao ang Dios nga mo'y tag-iya sa tibok kalibutan. Ingon diri gikan sa langit, gikan kini sa Dios, i-clarify asa man ni nagpuyo ang Dios sa imong silingan, diya sa simbahan nga imong makita lamang og ngadto sa langit. Kung naglarohon usab nato ning atong pagpangalagan kay hinumdumi ingon ang Juan 4 versikulo 24, ang Dios Espiritu o ang magasimba diha sa Espiritu o sa kamaturan nga mao ang kasulatan. Kinsa ang Dios? Siya ang Espiritu sa kamaturan. Kung diha sa kamaturan ikaw o ako hatagan ka kawasan kay ang imong gisimba dili man siya makita, dili man siya mahigap, apan hinumdumi nakakita siya o makasulod mismo sa imong kasing-kasing una-unang salamutan. Way makatukid, way makausisa sa pagkamaayos Ginoo, ang Ginoo ray nahibalo para kanimo o para kanako. Lamang yatagan tag pamaagi sa pagtuon sa palang kasulatan aron ikaw ug ako makatukan o makahibalo kung unsay imong angay buhaton aron mahimaya nato ang Ginoo. Unsay giingon diri may suon, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausaha. Wow! Nabay pagkausap ang Dios? Wala. Base sa palang kasulatan, dili gayud siya mausap og magpakitag landong sa pagkausap. Even gani sa landong sa pagpakausap, dili gani siya magpakita nini. Apan kitang tao, ikaw o ako, kag may problema, kag may dispresya, nanay rason, mauna. Inani magod sister, inani magod brother, nakadungog magukog istorya. Nakadungog ang istorya. Wala pa gani maklaro o unsang istoryahan. Nag-una maigsoon ang negatibong mga pangunaw niya. Maunay makapaluya. Ikaw o ako muray mo hatag o pagpaluya, kanimo lang. O rason nga dili ka makaalagad paglahutay nga tos Ginoo. Ayaw hatag rason ang mga problema. Ayaw hatagi gibugaton ang imong kawalan doon. Ayaw hatagi og rason ang imong kalisod karon. Kay human sa tong sakripisyo dinis kalibutan, hinumdumi naigasa o ganti nga ihatag sa Ginoo kanimo kanako. Naghulap kadaugan kasiguruhan mao yang maangkon ni atong magtinumanon atubang na sa Ginoo. Ano man, ingon ang Mateo Kapitulo 7 versikulo 11, kung ang usa ka amahan nga dautan makahatag mangani isang maayong gasa para sa iyang mga anak, unsa pagkaha ang amahan nga may tag-iya sa imong kinabuhi o kininawa. Pwede siyang makadugang nini, pwede siya makakuha bisan abtik pakagsukan. Unang mo ingon yun, doon ay mga panahon nga, sir, ma'am, nganong nagkita pa man ta. Nag-istoryahan ay pagani tao niya, mauna na imong nahitabo. Gano'n man ikaw o ako, sa katapusan gusto sa imong gininhawa, ang Diyos lamang nasayon nining tanan. Ang inyong mga pagpanarbaho sa laing mga nasod, hinumduman na to, itong iyang ninyo kanunay sa Ginoo ang inyong kinabuhi. Ang inyong mga pagpanarbaho kay ang Ginoo maantikog mo amping sa inyong kinabuhi. Ingon ang bersikulo sa Kapitulo 7 versikulo 11, makahimo magani ang usa ka amahang dautan paghatag og maayong gasa ngadto siyang mga anak
unsa pakaha ang amahan nga siya mao'y pinakamaayo o perfecto nga Dios gikan sa langit. Hinumdumi apan ning ingon diha buhatag siya ni adtong magapangayo kaniya. Ang utana ko og insakto ba sa nagmong pagpangayo kay basig nangayo sa kag inisong. Maingon sa kag maigsoon ay di mo patagas Ginoo asa mapo ko mangalagad. Ikaw pa'y muhandlok sa Ginoo. Kini pang tao mga kaigsuonan doon na magoy defensive man kaayo. Kita pa'y muhandlok sa Ginoo. Ang utana ko karon igsoon, hadlokon pa nato ang Ginoo. Pastor, og di gani ko ka lagpo sa eskwela. Na ko pagani ka sugod ko eskwela ha. Isap ko mga lagad po ay. Di gani ko tubagon sa akong problema. Isap ko mga lagad. Wala pa gani ka kasugod. Imo nang giklosan parehara ba nas meeting mga igsuon nga. Usa ka leader sa simbahan dili ra nako ni mention. Itinuon man sa ni. Nagpatawag og meeting. Ipatawag gani og meeting ang tanan nga mga opisyalis o mga kongregasyon tingali gipatawag meeting biya. Tungod kay siya may leader sa simbahan, gihatagan na gani isang panahon, doon apoy mas labaw niya nga leader. Leader to leader. Munang kung ikaw magdala kag simbahan, ayaw himuo nga tanan nimong desisyon matuman na. Unsa mang unsaha mga kaigsuonan kay sigurista man, siguristo og lalaki man kay lalaki man. Nintendo sa tubangan, siyempre siya mo igatagan og panahon nga mulit kay pastor man siya. Meeting. Sige kay meeting ta kay naatay ilustrasyon niya, dili ni siya pero tinuod gyud ning nahitabo. Dili ni tinumo-tumo pero usa ni kadakong panag-ingnan sa tanang naminaw karon sa Shine FM 95.3 og nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Kung patawagan ni kag meeting kay maminaw ka sa side to side sa mga katawhan nga imong ikauban ni anang adlaw ni anang orasaha. Maumangani sa kinatibuk-an sa Pilipinas dili only one president nga mao'y magbuot sa tanan niyang gusto, kundi na pa na siya ay gitawag advisor, na asay secretary, na asay assistant, na asay mga kauban diha sa kinatibukan aron pagbahin-bahin sa mga maayong mga panghuna-huna. Ayay gamiting unsay iyang istorya, introduction pa lamang. Meeting ta. Pero niingon siyang una, sa atong meeting karon ako'y magbuot kay ako may leader, natanawa na. O kung sa iyang desisyon, mao gito'y matuman kay niingon man, ako'y magbuot kay ako mo'y leader. It meaning to si ayaw na lang magpagpatawag og meeting kay ikaw ra magyapoy magbuot. O kung sa imong kagustuhan katong mga tao nga imong kauban, wala naman to'y bisa. Hello. Si Jesus, tanawan agad si Jesus. Giingnan siya, nganong giingnan makunimong maayong magtutudlo. Base sa itong ibasa karon, ingon siya, walay laing maayong magtutudlo gawas lamang sa Dios. Diha sa organisasyon, diha sa kapunungan, ug usa pa nga imong nasudlan, dapat maminaw ka sa side to side kung karapat dapat ug tatos ug angayan o maganing dunay meeting. Malingaw ta mga igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, buhatag magani ang amahan nga dautan ngadto sa iyang anak ug maayong gasa. How much more ang Dios nga amahan nga mo'y tag-iya sa kahayag, mo'y tag-iya sa pagkamaayo nga mao ang Dios. Ato ning basahon Mateo kapitulo 7 versikulo 11. Usa man ni kadakong panag-ingnan nato mga igsoon. Munang daghan kayong mga biktima ba
pinulungan pa lamang lamir bagay mo introduction ni maayong mga pinulungan iya human maison pasudlo na kaslaan ayaw o manggani yatagan tagagawasan huna-huna pag-ayo ang imong pinulungan istorya kung makatabang ba na sa imong isigataw makatabang ba na suban pero dias balang kasulatan ikaw ako mga igo magitang tanan nasayon ba mo mga igsoon nga naminaw sa FM radio nga kami mga alagad sa Dios wala may mga ego na una ani nga ego na mindaan mo nang dili may maulaw mo wali sa social media kaya wala may mahayog walang bisa ang among pagwali kung wala may magkinabuhi nini mas labi ming dakong tulubagon at tupangan sa Dios mas kami pa'y mag-una-una dito sa impyerno kay kaninyo kung manglimbong mi sa mong isigataw, manglimbong mi sa mong pinulungan, sa mong pagawali, wala na mo ni ikinabuhi. Mao nga, kung ikaw o ako, kung nakatugad ka nga mangandoy kag pastora ka, una-una yung daan. Kaya ikaw yung mag-unas impyerno. Makaingon yun ang mga tao, ito naman si pastora, kauna man to. Ano man? Sukwahin man ang kinabuhi sa giwali unsay ingon diri mga igsoon versikulo 11 ingon diri kun kamo nga mga dautan tan-aw ra guna kun kamo mga dautan mahibalong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak kun ibo man sabton ba may paganig dautan kay muhatag pagani kung maayong butang gato siyang mga anak bisan sa iyang pagkadautan ang pangutana manggod mga igsoon diha muangkon nga Kristohanon inya imong dautan ang imuhang nahimo may dautan di ay kaysa Kristohanon nakuha na to igsoon muangkon ta Kristohanon unya atong batasag kinaay atong pinulungan dautan may pay ka ng angkon nga dautan o niya ang ilang batas sa kinaya doon na pa'y respeto sa ilang isigataon diya sa pagtuon sa Biblia mga igsoon dapat ato ginangusisahon eksamino na to ikinabuhi na to mga igsoon dili lang kay ato ra nga pinaspasan matanawa ra ko diri ingon diri kun kamo mga dautan mahibalong muhatag o maayong butang ngadto sa inyong mga anak unsa pa kaha ang inyong amahan nga atoa sa langit muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni atong nangayo kaniya muhatag lagi ang Dios ni atong nangayo kaniya ang pangutana mangudiha kung giunsa nimo pagpangayo usab sa imong amahan sa atong amahan nga mao ang Dios pasig nangayo tagbutang aron ikapasigarbo imong silingan nangandoy kag mga butang aron imong ipatapat po sa imong silingan ay makapalit bitaw ko anig sakyanan ay tapdan na maginako na pabulhot-bulhotan na ginako na paabogan o pagani ka kapalit bisag ligid nagpaabog na ka ilo di makatagaan for example mga estudyante gidaog daw kasi imong silingan kunya nangarastin na ka maigsoon ayaw niya rebita ko makahulog man ko kolohiyo kamong mga tawhana mo mahimo kong abogado no pagani ka kasugod og first year college mga kaigsoon nang hinambong nasab ka nagdumot naman ka tagaan ka nga ang imong gihuna-una pag nimalos man ayay nagingon ang Biblia ayaw ka mo pagbalos kay ako ang mubalos paghulat sa insaktong panahon nga ang Diyos mo'y mahukom sa mga taong sama ni anak. Kung ari ba diri sa autoridad mga igsoon mo maganing dunay gobyerno, ang gobyerno mo'y mahukom sa mga kasasala dinis kalibutan, pero ang gobyerno nga mao ang Diyos maunay mahukom sa ngadto sa katapusang hukom dili ikaw dili ako. Maumangganing ningon ang Biblia ayaw kamo paghukom aron kamo dili hukman kay kun unsa inyong gihukom mausab nay hukom ngadto sa Dios
Hello. Mo ana sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan dapat atong tun-an ug usisahon nato pag-ayo ang atong pagkakinabuhi Kristohanon. May pay ingon diri mga igsoon nga may pay dautan kay buhatag pag maayong butang sa iyang kabanay sa iyang mga anak. Ang Dios mo hatag ni atong mangayo kaniya. Ang pangutana magod sa imong pagpangayo haom ba sa panahon nga ikaw hatagan niini? Dili ba kaha ipagsingarbo sa imong silingan sa uban? Dili ba kaha sa imuhang pagsakripisyo karon nga nag-antos ka aron ka makabalos? Nga mo ingon ka, ay nyara kong makahuman kong lawyer, makahuman kong eskwela, di ba ka mong mga tawan na kuso mo manawdaw, mga silingan mong mo'y batasan? Paabo ka, nagiti mo makapalit kong Ford, na kung saan man ako, pagka hindi ka mag-eskwela, nagpaabog na kasi mong istorya sa pangilog. Sacrifice, uban ang tabang sa Ginoo. O sa giingon diha, iampo ang mga taong nagdaog-daog nimo. Sayo ba ang Biblia? Hindi. Ikaw ug ako gihatagan kag pamaagi aron magkat-on ka usab. Sa pagkamaayos Ginoo, hinumdumi, dili gyud kabayrag, bisag bulawan o sarapik. Ingon ang mga salmo mga kaigsoon. Kung kinsa katong mahigugmaon niya sa pagkamatarong, ibutang sa imong hunaunag sa labutan ang hukom sa Dios, hustisya siya. Mangkiangayon ang iyang hukom o desisyon. Apan hinumdumi, higugmaa kanunay ang pagkamatarong. Kaya diha sa paghigugma nimo sa pagkamatarong, hinumdumi, maangkon usab nimo ang hustisya gikan sa Dios. Ingon ang mga Salmo Kapitulo 33, versikulo 5, He loved righteousness and justice, the earth is. Kung ikaw nahigugma diha sa pagkamatarong o ang hustisya o kaangayan, ihatag yun na sa taong nahigugma diha sa pagkamatarong atubang Ginoo. Ikaw ug ako gihatag ang pamagi kung unsaon nimo paghigugma, unsaon nimo paggamit ang imong nihinulaman nga gininhawa. Muadto kag laing nasod, muabrod ka aron imong ipasigarbo sa imong silingan nga nagdaog-daog nimo, balik ra gyud ka sa agi. Ano man, wa pa ka kahibalo sa imong kahimtang o sitwasyon dito sa laing mga nasod kung asa man ta nag-abroad. Daghang mga katawhan mga OFW nga nangandoy nag-abroad, moingon unya ra kung maka-abroad ko. Di ba ka mong mga tawhana mong daog-daogan mong dagko? Pakit-on duty mo, tan-awar na. Di na failure, napakyas. Ngano man, nanginansag man, pero hinumdumi, ulahan ang mapainopsanon, kay sila makadawat o kaluoy gikan sa Ginoo, dili kaluoy gikan sa tao. Kay ang kaluoy gikan sa tao, muhupas ra gyud na. Doon na yun ay katapusan ang kaluoy sa tao. Agira ang kaluoy sa tao. Apan ang kaluoy sa Dios, ikaw o ako, di kaluyan sa tanang panahon. Atong basahon, si kadalas nga versikulo, mga kaisunan sa mga Salmo, Kapitulo 33, versikulo 5. Mauni pamaagi na dapat natong i-adapt sa itong kinabuhi. Kung mahigugma ka sa pagkamatarong, matarong usab ang imong madawat pikas Ginoo. Apan kung mahigugma ka sa pagkadautan ug ang imong gibutang sa imong una-una pagpanimalos, balik ra ka sa agi igsoon. Isa kung saan pa, base sa balang kasulatan, dili base ni pastor, dili base ni pastora, kung dili ikaw ug ako ihatagan pamaagi gikan sa Ginoo. Ingon diri sa
Salmo 33 versikulo 5. Ingon diri, gihigugma sa Ginoo ang katarong o hostesya. Unsa na gihigugma sa Ginoo ang katarong o hostesya. Mao nga ikaw ug ako kung mahigugma gani kas katarong hostesya imong anihon. Apan kung nahigugma kas pagpanimalos, nahigugma kas imuhang kaguol, naningkamot ka aron ikapakita sa imong silingan, ma-failure gud ta, mapakyas gud ka, kay mismo ikaw ug ako nahibal-an sa Ginoo. Pasagda sila, padayon sa imong pagpangalagan, padayon sa imong pagkamaayo, atubangan sa Ginoo, atubangan sa mga tao, kay ikaw ug ako gantihan, ganti nga dili pinaspasan. Adunay mensahe si Pastor Imogen. Good night and God bless everyone. Unsay giingon diri sa mao nga bersikulo, gigugma sa Ginoo ang katarong o hostesya, o gipuno niya ang kalibutan sa gugma niyang walay pagluban. Wow, iya mangani gipuno ang kalibutan sa gugma niyang walay pagluban. Last mga kaigsunan nga bersikulo, muatras o mo upadayon ta sa kapitulo 34 sa mga Salmo, bersikulo 8 ngadto sa 10. Ato ning basahon. Tan-aw ra gud mengson. Sulay lang gud mo pagkinabuhi ka matarong ay. Mao mangani diha sa panalangin, kung layhang mo panalangin, ingon ang Malakias 3:3, sulayin niyo ako. Pero ang tao, di gud kasulay. Hello. Pero kabahin man na siya paghatag sa ikapulo, dili man na ikapulo ang atong wali, ari ta sa mensahe, sulayin ninyo ang pagkamaayos Ginoo. Ang sa gingon diri, sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Wow, di ba? Sulayin ninyo pagpangalagan ang tinuod nga Ginoo, dili nang gulong Ginoo. Hello. Kay insulto ngadto sa Dios. Imbis siya mo'y naghatag nimo gininhawa, pero lain ang imong gisimba, lain ang imong gisampit, lain ang imong giludhang. Ato bang nakuha ang gamay sa pingay? Insulto sa Dios nga langit ng tang-amahan. Imbis siya mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga butang, apan gihatagan og balor sa katlingban, ang binuhat lamang sama sa tao nga ikaw o ako na pwede rin maghimo nini. Ikson. Ingon ang mensahe, sulayi o makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang taong mudangop kaniya, kamong piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi o kahadlok siya, kay may kahadlok kaniya, kay ang may kahadlok kaniya dili gayon mahikawan sa ilang gikinahanglan. Wow, kinsa di ay ang dili hikawan sa tanan nimong panginahanglan, katong adun ay kahadlok sa Ginoo. Kay diha sa imong pagkahadlok sa Ginoo, dili gud ka makabuhat og supa sa balaod gikan sa Dios. Ingon si Salmista David, amahan, giyahi ang akong desisyon, giyahi ang matag plano sa imong alagad, aron ako dili makasala batok kanimo. Apan usahay ang tao, astig lang kaayo, kay nag-angkon nga Kristohanon mo hinungdan, dili gud katuman sa sugo sa Ginoo. Kay ang pinulungan Kristohanon, apan ang batasang kinaiya dili Kristohanon, may pay mga dili Kristohanon. Hello. Sige kaigo sa ini si Pastor sige rin ko kaigo ani. Hinumdumi ang atong ibasa Biblia dili pulong sa tao. Ikaw o ako kung layhan kang magkakon
Kung mausap ang imong dagan sa kinabuhi, dapat mo dawat ang koreksyon. Koreksyon gikan sa pulong sa Dios nga magdalag kadaugan, kasiguruhan, mahimok gyud kang mabulahan. Dili lamang sa imong kaugalingon, kundi mahimok kang bulahan ato bangan sa Ginoo. Unsay giingon diri? Ato ning basahon ngadto sa unahan Exxon. Ingon diri sa 10. Kamong piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi o kahadloki siya. Kay ang may kahadlok kaniya, dili kayon mahikawan sa ilahang gikinahanglan. Kinsa di ay ang dili mahikawan sa iyang gikinahanglan katong may kahadlok. Wow. Last nga mga bersikulo 10. Bisan ang mga leon kakapsan sa pagkaon o gutomon, apan ang musalig sa Ginoo dili gayon mahikawan sa ilang gikinahanglan. Imagino na to mga leon, mas grabe man yun isog ang leon, mahutdan ba nga pagkaon, pero ang misalig sa Ginoo dili yun mahikawan sa iyang gikinahanglan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Manghinaot kung ano na tayo makatunan. Ninikipila ka mga yugtong panahon nga gihatag sa Ginoo sa matapos siya. Ako sa ning i-play pang Exxon ang suot-suot. Si Jesus nagpapataw kung namatay sa Kalbaryo. Ang atong oras karon mga Exxon alas 5:26 na ako rang tryan ang atong DJing. Kaya ba niya sa iya ang sitwasyon kay napaos to mga Exxon. Ako lang ning sulan sa OP pila ka mga kanta. Kanya babalik lang ko mga Exxon. Ang tanan mahanaw lang, suot-suot sa kasabutan, saka-saka sa kabukiran, pasalubong sa mga tatak, si Jesus iwalit ka. At kung matapos ng ining tanan, kitang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, kalimutan. Walay magkapahimulang tanato sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha ang tuson lang, subay-subay sa kasabaan. Kay dito sa unahan, talagang di mo iandang. Dada sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kamukiran, basta luto sa mga kaka, si Jesus iwalit ka. Matapos ng ining tanan, kitang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, ikalimutan. Kinabuhi sa pangalagad ng Kristo, magbuhat lang sa way pagbutot, aron ng Diyos mahimuon. Kay dito sa unahan, talagang di mong giandang. Dada sila sa pagtuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, pasalubong sa mga karga, si Jesus iwalit ka. At kung matapos ng ining tanan, kitang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, ikalimutan. Suot-suot sa kasagutan,
ato nga programa mga kaigsoon alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Ikan kayo sa Side FM 95.3 sa dial sa inyo na mga radio. Ang atong oras karon mga kaigsoon alas 5:29 na sa sayo kabuntag. Adlaw karon nga Domingo. Kapit sa 13 sa Oktubre sa bulan sa tuig mga kaigsoon ng 2020. Sabihin huwag nating kalimutan. Saka mo sabihin Yan, bawal magkasimangot. Kasi araw ng Domingo ngayon, araw ng pagsimba. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Reyes Baldonado from Pasay. Kumusta mo diya sa CNFM? Diya sa Pasay mga kaisunan. Kanunay ba nga naga-play ang FM radio? 95.9 ba ito mga kaisunan diya sa Pasay? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Reyes Baldonado from Pasay. Bawal dapat ang magkasimangot. Kasi pag lagi tayo magkasimangot, parang problemado tayo Magandang umaga po sa Kabisayan, sa Bisayasan, Mindanao. Sabi na sa itong mga kaigalaan din sa dapit sa Kagwe mga kaisunan. Ato mga kaigalaan, mga follower of listener sa Sign FM. At 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Parang kita mag-exonan ko Ginoo, labi na sa mga suwari sa family diya sa dapit sa Kagwe. May buntag kaninyo diha, Sister Nelly Dalmasio Suarez. Sa tanan nga mga Dalmasio family o sa mga Suarez family. Ilabi na sa mga Tabdasan na family magkasunang Brother Ronel Alberio Tabdasan. Ang ni Brother Arnel Tabdasan mga kaisunan. Ilabi na sa mga Deniega. Sa mga Deniega family mga kaisunan. Pwede lang yung mga maka-request awit makalangit sa linawan ng mga itong mga insahi, mga kaisulan. Hari na sa mga greetings, mga awit makalangit. Atod kayo sa Sign FM 95.3. Bawal kasi magkasimangot. May buntag sa tanan nga mga Deniega, Brother Barlito Deniega, o sa mga Regalado. Sa pamilya ni Brother Roel Regalado. O sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Bunting family, sa tanan nga mga Sigumi family, mga Dagudo family, mga Kabayay family, o mga Rotsa family, mga Igsoon. nasa puso mo si Jesus, kapatid, mahal ka niya. Yan, pagkatamis. Yung mga problema natin, huwag nating titibin kasi yan ang magpadali natin sa libingan yan. Dapat yung mga problema natin, huwag nating titibin. Yung mga kinakailangan natin sa bawat araw kasi lahat-lahat nagaling sa Panginoon yan Marami kita mag-exonan sa tanan nga taga-Kabe, labi na sa mga Duhig family. May buntag kanyong tanan diya sa mga pamilya, sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, atong ka-exonan diya. Sister Roslyn, sa inyo ang panganak diya sa Sitio Kabe, barangay sa Tulinyo, Tanay City, Negros, Oriental. O sa tanan nga mga Veldosola family, Sister Beatrice Veldosola. O sa tanan nga mga Masida family, o sa mga Buwagas family, mga kaisunan, Sister Gregoria Buwagas. O
o sa tanan nga mga Punting family, Mas Josephine Punting, Brother Aponso Punting mga kaigsunan, o si Brother Atong Punting mga kaigsunan sa Sterlina, bayong buntag sa ninyo mga tanan. 11 na sa area sa Ilihan, sa mga Kabanag family, Brother Loni Kabanag uban sa imo nga pamilya. Bayong buntag sa ninyo nga tanan diya sa area sa Ilihan, ilabi na sa imo mga agin sa Kuban. Lanog-lanog ang FM Radio wa kaigsunan diya sa Ilihan. Salamat sa Ginoo diya sa mga kahigalaan o mga igsuonan o mga follower of listener sa Ilihan mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jeremy Kabanag, ni Brother Christopher Kabanag, ni Sis Marilyn and Brother Jeffrey Kabanag, ilabi na sa pamilya ni Brother Loni Kabanag, at mga amigo diha mga kaigsunan, o ni Brother Bimboy Kabanag, ni Brother Dexter Kabanag, o ni Nung Munding Bolgado, sa tanan nga mga Bolgado family. Unang diin kita magkaluya igsoon kini nga itong programa kung ato gigibutang sa kaluya o wag tayo sweldo, pero hinumdumi ang Ginoo mo'y masweldo. Kining atong sakripisyo wala tayo sweldo, ang pagwali walay sweldo, pero ang Ginoo na sayo nining tanan na isa. Namagpasan sa atong mga dala. Okay, pagdaing mga igsoon by Leviticus Gospel Music. Padahal kita mag-igsunan sa tanan nato magkaiglaan diya sa Ilihan o diya sa Pato, sa Bodega, sa Katribolo o diya sa Naasog, sa tanan nga mga Belong-Helog family, sa tanan nga mga Romano family, di Ikso Edgar Romano, sa tanan nga mga Zero family, mga Villa Cantol family, mga Bandado family, mga Palomar family, ilabi na sa mga Ardenia family mga kaigsunan. Ay punta kanyang tanan sa mga Umuyon family, o sa tanan nga mga katawhan niya mga igsoon diya sa dapit sa area sa Naasog o sa Bodega, sa mga Katukoy family, paring Sopronio Cardocoy. Pagdaig may official lyrics radio Leviticus Gospel Music. Labi na sa Naasog mga kaigsunan, sa mga Santaan na family, sa mga Tihana family, may buntag kanimo na Sister Jenita Santa Ana uban sa imong pamilya o sa imong mga anak. Ilabi na sa mga Rubiti family diri sa Cantalapi, may buntag sa Sister Lita Rubiti uban sa imong mga anak. May buntag sa tanan nga taga Barangay Proper sa Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. May buntag sa mga Juana family, sa mga Ajal family, sa mga Generosa family, sa mga Ramirez family, sa mga Ilaw family, sa tanan nga mga Lampinig family, sa tanan nga mga Aburada family, mga Gamonada family, o mga Sorinio family mga kaigsunan. Bisan pa man sa mga Urok family, o sa tanan nga mga Candelario family, o sa tanan nga mga Kada family, sa tanan nga mga Balasabas family mga kaigsunan. Ilabi na sa tanan nga mga Ampil family, mga Vergara family, mga Ilaw family mga kaigsunan, paayo punta kaninyo mga tanan. Ilabi na sa mga Bandosa family, mga Cardosa family, mga Silva family, o mga Balgado family mga kaigsunan.
Dapit sa lahat ng maigsoon sa tanan nga mga balsamo family, mga baldosa family, mayong butang, gilabi na sa dapit ya sa nasulahan sa mga Yagoso family, Brother Robert Yagoso, o ni Sister Roslyn Yagoso, mga kaigsunan, gilabi na sa pamilya ni Sister Malene Yagoso Ki, mayong butang kaninyo. O sa tanan nga taga Bantulinaw, Sitio Bantulinaw, Barangay Santulinio, Tanay City, Negros Oriental. Okay, pagdaig at sinod anay kung nagigihanglas Ginoo, hindi nang padaig maigsoon igorang bukintong. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan nila sa taga Sitio Bantulinaw, Barangay Santulinio, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga pamilya sa mga Estosata family, sa mga Romano family, sa mga Balbon family, sa mga Cuevas family, mga kaigsunan, sa mga Pato family, sa mga Caniola family, mga Camion family, sa mga Duran na family, o sa mga Ganti family, mga kaigsunan, o Pirandio family, o sa tanan nga mga Kinunola family, o sa tanan nga mga Garnica family. Ilabi na sa langwas mga kaigsunan sa tanan nga mga Erosero family, mga Temtem family, may buntag kanimo sa Sister Jovelyn na Erosero. O sa tanan nga mga Romano family, mga kaigsunan, may buntag kanimo nga tanan. Ilabi na sa mga Acabal family o mga Amaro, mga Espolonio family exon. Ilabi na sa mga Garnica family, mga kaigsunan diya sa Sitio Langwas, Barangay Santulinio, Tanay City, Negros Oriental. Pagkay kate no danay o nagitihan lang sa Ginoo iso. Padahal kita makaisunan yan sa Sitio Barangay, Sitio Tagalan, Barangay sa Bambay City, Negros Oriental. Kaya sa mga Kachinti family, mga kaisunan ko Ginoo, mga Abraham family, Pastor Abraham, mga kaisunan, kaya sa Lapkalaypay sa mga Salvador, mga Salvador family, mga kaisunan, ay buntag maayong buntag kanatong kanatong kanitong kanatong. Ilabi na sa nursery sa pamilya ni Nong Paterno, mga kaisunan, sa mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amparante family, mga Rebel family, o sa mga Olpos sa family, Nina Olya Olpos, okay, Don Dante Robiti, Day Roslyn Olpos Robiti, bayon buntag kanino gagkanan. O diri sa nagawa, diri sa dapit sa Kamandag, mga kaigsunan, Dong Ramon Chavez, atong amigo diya, nga magtikon mga kaigsunan, may buntag kanimo diya, Dong Ramon, may buntag kanimo tanan diya sa Kamandag, bayong buntag. Ayong pagpamugaw ang atong oras, mga kaigsunan ko Ginoo, dini sa NFM 95.3 sa dayan sa inyong mga radyo. Alas 5:42 sa sayong kabuntagon na ining mapugnaw kabuntagon na gatag sa Ginoo sa mata ko sa pagkaiga tinudanay mo na hindi kinahanglan sa Ginoo. May butag ka natin ka na mga kaigsunan, ilabi na sa mga Kanusali family diya sa Sabit sa Kamanag. Sa pamilya ni Brother Dodoy Kanusali, mga kaigsunan, upan sa mga gisakupan pinalay apong mga pagkubang doon o sa mga Lasola family, mga kaigsunan, Don Daniel Lasola, upan sa imo ha pamilya. Labi na ni Ikaw Junior Silva, mga kaigsunan, bayong buntag kanin-kanan sa mga Romeral family, sa mga Garingo family, sa mga Amancio family, mga kaigsunan, sa mga Dahil family, sa pamilya ni Nong kasi Dahil, sa pamilya sa ni
Kau Maria Ros Robiti dahil may buntag kanintanan sa Victoria Romano. Au diri sa tuyupan mga kaigsunan kung Ginoo may buntag nimo dia Dong Jebel Romano uban sa imong pamilya. Au ni Namjana Asero. Hala sayaw, hala lukso, hala dagan, alang sa pagkamayo sa buhing atong Ginoo. Au sa tanan ni mga Estrabila, pamilya mga kaigsunan. Mayong buntag kaninyo ka tanan. Lain kita mga kaigsunan. Dili kapungan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Di naging kapungan ang pagkamayos Ginoo sa imong kinabuhi. Lamang ikaw o ako mag-ampo ano na yung sa buhay na ito na Diyos. May buntag galing ka na diya sa tuyupan sa mga armamento. Amarante family. Ani Namoning Amarante. Bisan pa man sa mga Bohol family, iksure kay Bohol, iksuanit o ninanggita Romano sa mga Romano family. Sister sa pulo mo, ano sa kaayuhan. sa tanan nga mga babor family mga kaigsunan sa pamilya ni Lontilano ng Libya Babor o uban sa inyo ang ginsakuhan. Marahil kita mag-isunan sa dapit sa Pilipinas sa tanan na ito magkaiunan hindi by Pastora April May Akab Turan. May buntag sa tanan nga mga akab, family mga Turan, family. Pastora April May Akab Turan, Brother Wilma Turan, o ni Brother Gander Turan, mga kaisuan uban sa iyong pamilya nung ito'y Turan. O sa tanan nga mga Turan, family mga akab, family mga kaisuan. Ako sa nang under ni Silingban. Panayon kita mga kaisunan sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nening Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Aileen uban sa inyo ang doa ka mga anak. Bisan na paman sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Cindy Panerio uban sa inyo kusang anak, o sa mga pamilya sa ni Sister Maymay Moran, sa mga Moran family. Sa mga visitasyon family, Sister Deday visitasyon, sa mga Lagunero family, Brother Jason Bohol, Pabor family mga kaisunan, Brother Christopher Pabor Exoon uban sa imo ang kinikanan, paring Israel Pabor uban sa inyo ang pamilya. Sa mga dahil family, Sister Lorna dahil may butagan ng tanan, ilabi na sa tanan nga mga dumahil family. O sa ubang pa mga kaisunan diya sa dapit sa Pilipinas. Bay butang sa tanan nga mga kabanag family, sa tanan nga mga rumirang family mga kaisunan. Ilabi na sa mga sabukan family, sa tanan nga mga sambilad family. O sa mga pamilya sa mga Robiti family, sa pamilya ni Ikaw Imbong Robiti, Ikaw John Robiti, o ni John Giovanni Robiti. Sa mga kabanag family, sa pamilya ni Nung Rodi Kabanag, sa pamilya ni Sister Evelyn Kabanag magkasunan, bayong butag kaninyo o sa tanan nga mga dumahil family, sa mga Buagas family, Don Felix Buagas, Anang Gamay Buagas mga kaisunan, bayong butag. Ilabi na sa lower tuyupan mga kaisunan, sa tanan nga mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray, bayong butag kanin tanan sa mga Siray family.
Ilabi na sa dapit sa Kabanbanan, sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Kabanag. O dapit sa Manialas mga kaisunan, sa mga Arias family, Pastor John Arias. Naibutan sa mga Villa Gantol family, Sister Siasya Villa Gantol. Ilabi na sa mga Aguilar family, pamilya ni Don Joseph Aguilar, uban siya ang mga tinikanan o mga igsoon, mga Brother Romeo Aguilar. Okay, sayawan ta. Napakamayos, Ginoo mga kaisunan. Sumbay Leviticus Gospel Music Lyrics. Sayawan ta. Padayon kita mga kaisunan sa tanan nga taga Manialas, sa mga Arias family, sa mga Silva family, Juanito Silva, Gaulita Silva. Ilabi na sa mga Malki family. Wow. Isan pa man sa pamilya ni Gao Rudy Malgi o ba sa iyahang mga ilahang mga anak ani Brother Angelo Malgi o sa imuhang mga ikson Brother Angelo. Ano naman to sa mga greetings mga kaiksunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Malgi family. Sayawan ta ang Dios. Dili lamang sayawan kundi luksuhan. Paibutag sa tanan ng mga Villa Gantol, pamili diya sa dapit sa Kasagkangan. Paibutag kanyang tanan diya sa Kasagkangan mga kaigsunan o diya sa area sa mga Arias family. Paibutag ni Pastor Nonoy Arias, mga Villa Gantol family. Brother Arnolfo Villa Gantol. O sa mga sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Boharis family, labi na sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. Paibutag yung tanan diya. Labi na sa mga Kabanag family o sa mga kaisunan. Sa Nasindan sa mga Plaza family, Brother Jody Plaza. O sa mga Santiago family. Paibutag sa tanan nga mga Castrense family mga kaisunan. Ano na i-request si Sister Silva Ridgel mga kaisunan. Good morning Pastor, request ko song Pagkaig ng Tenod Walay Sama. Ato ning i-play pag usab mga kaisunan, Pagkaig ng Tenodanay o Sunod Walay Sama, request by Sister Silva Ridgel from Tanay City, Negros, Oriental. Mana ini nga kanta mga kaisunan atong i-play ang request ni Sister Angel Selva, Pagkaig nga Tenodanay dayong Sunod Walay Sama. Palain kita mga kaisunan kus Ginoo sa tanan nga taga Nasindan, sa tanan nga taga Sopo-Sopoan, tanan sa Kasagkangan. Paibutag ilabi na sa dapit sa Sitio Latawan, sa pamilya ni Brother Audi. O sa atong mga follower listener sa Sign FM 95.3, sa mga Ipa family, pamilya ni Brother Renato Ipa. O sa mga Maynado family, pamilya ni Brother Alfredo Maynado. O sa mga Theorica family, Theorica family mga kaisunan, sa pamilya ni Sister Celia Theorica, sa mga Limbaga family. O sa mga Binigay family mga kaisunan, Sister Joan Binigay. Alas sikit, alas sayaw, diya sa pagkamaayo sa Ginoo, sunod aning asong. Request by Sister Silva Redin, Pagkaig ng Tenodanay.
Padayon kita magkaisunan diya sa dapit sa kanghatag sa mga tanae family. Ay butag sa tanan nga mga tanae family. Ilabi na sa mga Yolita family, mga kaisunan sa pamilya ni Brother Epifanio of Yolita o mga Romano family. Brother Edma Romano. Atong itli mga kaisunan pagday Katrino Danay. Okay, mauni request ni Sister Selva Rangel from Tanay City, Negros Oriental pagday Katinod Anay. Ang sunod ini walay sama.